siya nga mag-agad na kuno siya sa recommendation sa mga konsehal. Beato maminawan bi si Cebu City Mayor Raymond Garcia, mga kabombo. Sa tuwaga track oval sa Abiliana. Ugma, muadto ang mga konsehal led by Jerry Guardo ug akong DEPW to make their inspection. So maghuwat na lang yung ko sa ilang recommendation diri kanako. Kay sa kuan magud sa ilang manggong executive session ingon manggod ang uban konsehal suggest nga after na kuno sinulog maguba ra kuno sa sinulog, pero ang ako manggong idea diha is di na ko kahuwat ingon na nakadugay, so gusto nagi ko nga mohuman og November. Pero as I've said, I will wait for the recommendation of the city council, and then from there I will make my own decision on what to do. Ang contractor atom willing sang mo repair? Willing kayo mo repair, no? Kay di ba nato sila bayran o dilito nila i-repair. So wa sila choice mo repair gina sila. And then ang pangutana lang og kano saan nato mapasugdan ang maong repair. So paabot lang kita sa recommendation sa city. So mao na no, matod pa ni Mayor Raymond Garcia, mag-agad siya sa council og unsay angay buhaton ani ni ang kuan Rubber Rice Track Oval, ayoho na ba or dili pa, mga kabombo? Kanay ni sugyot nga unya na trabahoon after na sa sinulog, kay basin og human sa sinulog mga guba na po nagbalik ang Rubber Rice Track Oval sa Abiliana. Unsa po ning kontraktor nagtrabaho ani dali manggod, wa maklaro paghaklap ang mga rubber, mao na nga dali kay nga nangaukal, mga kabombo. So human nga gi-inspection dito ang track oval sa Abiliana, so nisugyot si Konsehal Jerry Guardo nga to kang Mayor Raymond Garcia nga ilisda na or ayuho na ang Rubber Rice Track Oval sa Abiliana. Human nga ilang gisusi ang track oval, mga kabombo. Human nasabutan usab sa mga sakop sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo atol sa Osaka Executive Session sa nakalabay nga semana ang pagduaw nila aron makita nila mismo ang kahimtang sa Rubber Rice Track Oval diha sa Abiliana, nga gimando nga ipaayo dayon sa SBD Builders ang kontraktor nga maoy miayo mitrabaho sa track oval alang sa palarong pambansa niadto nakalabay nga July, mga kabombo. Unya matod pa sa gihimong pagsusi, nakita nga ang kinahanglan na nga ilisan ang Rubber Rice Track Oval aron mahuman na ang pag-ayo sa wala pa ang sinulog Grand Parade. So dapat ayuho na ang track oval, ang Rubber Rice Track Oval sa wala pa ang sinulog Grand Parade sa Abiliana karong January 2025, mga kabombo. O nya daan ang misulti si Sean Doherty, ang tag-iya sa SBD Builders, nga nadaot kuno ang Rubber Rice Track tungod sa gipang biyahe nga mga materyales nga gikarga sa mga sakyanan nga maoy usa sa nakaguba sa oval, mga kabombo. Matod pa ni Doherty nga mogasto siya og 3.8 million gikan sa iyang kaugalingon nga bulsa alang sa pagpaayo sa track oval. Mahal din, no, kanang rubber nga ipapilit sa oval. Mahal di ay na. Kay tiaw mo, no, 3.8 million. Yang gasto sa kagulingon nga kwarta, mga kabombo. Matol pa sa konsehal karong si Manahona, musugod na og trabaho ang SBD. Sanglit nagpahibalo na kini nga naabot na sa pantalan ang ilang mga sakyanan nga kargahan o nagkarga sa mga materyales nga gamiton, mga kabombo. O nya gibanabana nga sulod sa tulo ka semana ang trabaho sa track oval o usa ka buwan ang curing period nini. So matod pa tulo ka semana ang pagtrabaho sa track oval diya usa ka buwan ang curing period. Sa ato pa murag buwan kapin po di ay nga dili ipagamit ang track oval, mga kabombo. So katong mga runner or kini mga mag-jogging diha, so ari sa mo sa Plaza Independencia pagdagandagan kay sirado pa una ang Abiliana kay dili pa una ipagamit ang track oval samtang giayo pa mga kabombo.
Doon na po suggestion si Konsyal Guardo nga sinad-an yun ang tibuok track oval aron dili masamok ang pagtrabaho ni ini sa kontraktor. Sinad-an yun. So kato mga magdagan-dagan diya mataghapon, dili una makadagan. No? Gitataw niya nga ang pag-ayo sa rubberized track sa SBD Builders o sa back job. Maong walay gasto bisan piso ang kagamahanan sa dakbayan sa Sugbo kay nasulod pa man ni sa warranty sa trabaho ni ini mga kabumbo. So walay babayaran bisan piso ang city government mga kabumbo. Nining pag-repair sa track oval kay nasulod pa siya sa warranty. Basta kay ako nahinumduman usa ka babae nga atleta, martial artist, wala makaduwa ga practice sa Abiliana. Ang iyang tiil na sud sa bangag, natumba, napiang, unya na-admit sa ospital. Nangayo og damages, unya mura defile tong kaso. Ug wala ko masayop, iyang damages ato murag mga 500,000 ba to o 800,000. Basta dako-dako po itong ipangayo nga damages sa usa ka babae nga na ospital. Unya wa pa gyud siya makaduwa sa iyang away, gumikan kay na ospital siya mga kabumbo. Samtang ga-practice siya diya sud sa Abiliana sa oval, ang iyang usa ka tiil na sud sa bangag anang rubberized track oval kay na bangag-bangag naman ang nangalaksi ang uban, naligid in town siya mga kabumbo. Perting luoya, wa in town siya makaduwa. So grabe ang damage nga iyahang nasinati kay wa kaduwa. Grabe ang preparasyon, na ospital pagyud mga kabumbo. So aron dili subli nga napay masusama ni atong usa ka babae nga naligid diya sa Abiliana nga practice, ayuhon na gyud ni siya. Nya dapat dili dali-dali nga pag-ayo. Aron pod nga dili mabakjab mga kabumbo. Dili sama sa natabo karon nga na backjob kay dali-dali ang pagpapilit sa rubber diha sa oval mga kabumbo. So mao na nahitabo na backjob gyud noon.